Okay, so hello everyone. Naghimo gihapon ko video for the SLHT4. So before we go to the SLHT4, if nakabasa na mo, maghatag sa ko gamay nga review ug unsa to ang mga past topics sa atong Science 9 Quarter 2. So the first part we learned on how to look at the electrons, on how to place the electrons according to the orbits in the Bohr model. So katong Bohr planetary model. Bohr's planetary model. Unsa man tong Bohr's planetary model? Mao to katong maghimo tag murag solar system nga style. So to shortcut that, you can have just mga rings around. And then, naadiring protons, and then electrons are here. And then, let's have an example for that. Let's have the element, how about neon? When you look at your periodic table, neon has 10 electrons. Ang atomic number niya is 10, which also tells us that it has 10 electrons. And then, how are you going to distribute that around the nucleus? Example mo ni ang nucleus, ha? So, around it are electrons. So, sa bawat ring, ato lang siyang giputol kay ang drawing man ta niya kay ana man ta circles, and so on. So, to simplify, nani lang atong drawing. So, to place that, each ring, ang bawat tumbanan, you can have 2n squared nga formula. So, muna mag-determine on how many electrons can be there. How many electrons can be placed? So to do that, your n stands for the ring number. So the first ring is n is equal to 1, second is n is equal to 2, third is n is equal to 3, and so on. So magkadaghan ng ring. So sa first ring, let's change the color of the pen. Sa first ring, n is equal to 1. So 2, tangan mo 1 ang n squared. So una kay i-munsa ning e squared, unya i-times of 2. So, 1 squared is just 1 times 2, that is 2. So, 2 electrons. 2 electrons in the first ring. Next. So, unsa to atong second ring? Let's have another. So, 2. Formula ha, i-copy ni mo formula. Ang n lang imong ilisan. So, for the n number is equal to, this time it's 2. So let me erase that one. So here, ang atong number is 2. So square. So una jud ang square. So 2 na square. So 2 times 2, that's 4. 4 times 2 is equal to 8. So 8 electrons. 8 electrons ang makalingkod din he. Sa third spot, you can have how many? Let's just try to solve. 2, 3 squared. So, ilis-ilisan na dyan ito nga. Kani ang ilisan. So, 3 squared, that's 3 times 3, it is 9. Times 2, that's 2 times 9 is 18 electrons. So, 18 electrons ang makalingkod. So, if you just solve it and so on, ang n imong ilisan of 4, n is equal to 5, n is equal to 6 up to n is equal to 7. So currently 7 pang makaya sa atong mga elements kay mo pa na discover. So you can just solve on how many possible electrons ang pwede makalingkod ani nga rings. Now let's try to do kani nga neon. Unsaon man ni siyang neon? So si neon, let's do neon with a white pen. Neon has 10 electrons. So, kung siya yung sulod niya, sa anak ko, mag-drawing ko green. Let's just, how about, duha lang sa. So, sa 2, sa first ring, kay balo na ta ang first ring kay, makahold siya og 2 electrons. Ang ring number 2, makahold siya og 8 electrons at most. So, dapat ang total na to kay 10. So, let's see. So, sa first, butangan na to 2 electrons. Sa second, pila na malay kulang sa 2 para mahimong 10? 8. O niya, masakto pa mantanan ng 8. Makalingkod pa siya, so good pa. How about calcium? When you look at the periodic table, ang calcium is 20. Calcium 20. So, the first ring,
naa kay so draw sa tag mga ring. Okay, so first ring you can have 2 electrons. So na kay 2. Unya sa sunod makabutang pa jud kag 8. Pila naman 2 plus 8 10. So 10 pilay ko lang sa 10 para ma-20 ka electrons. 10. So sa third ring, we can actually hold how many? Katong drawing na to kanina. 2n squared is 3 times 2 at 3 squared. Let's solve. N is equal to 3. 3 squared is equal to 9 times 2. That's 18. So, maka-hold siya 18 electrons. So, pwede pa kag 18 kabok ibutang dire. Pero pila naman lay sobra nimo? 2 plus 8. 10 niya. Pilay ko lang. 20 para ma-20. 10 electrons. So, ana lang siya pag-answer. 2, 8. Another example pa dyan. How about argon? Ang argon is 18. So, ang argon is 18. Drawingan sa nato og mga ring. Maybe makabot pa tag 4. Let's see. And then, let's have the white pen. Argon, sa first, makabutang kag 2. Nya, makabutang kag 8. Kay, napa siya 8 kay electrons. Nya. Kani, 2 plus 8, 10. So, dapat, pila nalay kulang na nakay 10 na nabutang. So, 8 na lang. So, 8 na lang. And then, pwede ni mo i-erase ni siyang last nga ring. Okay, easy. Another pa dyan example. How about, what element? Carbon or another. Carbon lang, easy. Carbon is 6. So, first ring is 2 electrons. Second ring, so 2 naman imong nabutang. So, that's how many? 6. Kuha na lang, 4 na lang. So, ang lain po na way para i-drawing na siya kay like this. Let's have carbon 6. So, mag-drawing ko ring. And then, my pen. So, sa first nga orbit, makadrawing kag duha ka electrons. Nagsuroy-suroy. Nya sa sunod, makadrawing ka o 4. So, pila naman tanan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanan. So, inanira po na sila dire sa pareha sa uban. Mura kang nag-drawing og duha ka buok. O nya, dinhi kay 8. So, ato lang to simplify, atong nambutangan lang og numbers. Di lang tayo drawing kay daghan kayong mga dot. Okay. So, let's proceed. So, muna siyang usa nga lesson. What else? Another lesson was about kani siya nga drawing. So, ako sang i-erase ang ink. This one, kani siya nga drawing. Naani saya sa inyong SLHT. Unsa man ni siya. This is also another way to arrange the electrons. So, ingon sila nga dili kompleto ang theory ni Bohr nga katong mura siya og mga planets around the electron, the nucleus. So gi-arrange pa gyud na siya within sa bawat na mga lugar gi-arrange pa gyud. So naatay mga lingkudanan, naay klase nga lingkudanan. We have S, naputay mga P, natay S, natay P, D, and F. So it stands for sharp, principal, diffused, and fundamental. Mga term na siya para sa mga colors or sa spectrum na gi-emit nga element kung ipaagi siya og spectrophotometer. Each atom has a unique characteristic nga siya ra jud ang naaani nga murag fingerprint. Okay, so kani siya nga lista. So here, muna siya gitawag nga Aufbau principle. Aufbau rule or Aufbau principle, wherein it says that mo jud ni ang sequence sa bugtanganan sa mga electrons. 1s stands for ang kaning number ka kita mo aning number class 1, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ay number sa before sa bawat letter. So the number here stands for kaning n or the ring number. So sa ring number, unsa na siya nga ring kani? 1 ba, second, third, or
fourth. So 1s na diri. 2s na sa second ring. Sa 2p na hapon sa second ring. 3s na gani na ka sa third ring. Unya 3p third ring, 3d. Unya 4s na ta. So, nasa ikapat nga ring. And so on. So, inana siya pag-arrange. Unsa may pasabot ana? Let us erase this lower part here first. So, ang pasabot ana, what kind of color? That's a black again. So, kaning sa bawat ring, naana po'y klase-klase nga lingkudanan nga pwede malingkudan sa electrons. Kay kaniha, ato man itong gidrawing ang electrons around it. So, how do we do that? Let's have argon. Neon. Can we have neon? So, ang neon, 10 matong neon, no? So, ito yung drawing. Naatay sa first level, 2 electrons. Sa second level, na siya 8 electrons. So, murag drawing ta. Drawing na natin siya. Let's have orange. Nakay 2 ka electrons. Diri pod kay 8 jud ka buok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ka electrons. Ani nga ring. And so on. Nagtuyok sa neon. Now, or we can draw it like this siguro. Erase pa jud na ako. Neon. Ato jud i-full circle para mas klaro. Masyag egg. So here, kani nga sa n is equal to 1 niya na siya 2 electrons. Niya sa neon na ay po 8. Sa second ring na siya 8 electrons. So mag-drawing tag duha ka circle diri represent sa duha ka electrons sa first nga ring. Unya sa second ring dapat na 8 ka buok. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 ka buok. So ina na nagtuyok na sila 8 ka buok. So pareha sa ari dire, but kani nga tungod sa above principle, gi-arrange nimo ni siya into different kinds of mga lingkudanan. So, kung esta, di ba, naman to sa figure 5 sa inyong SLHT, ang S kay, basta S kay, usa siya ka slot nga maka-hold siya duha ka buok, up ug down. Basta P, tulo siya ka murag lingkudanan or bugtanganan. Ya sa bawat box duha gyapon up ug down jud na by pairs man ang electrons up ug down. Okay, nya sunod D. Basta D gani 5. So drawing ka upat ka box. Ang box mura na siya nagrepresent og mga sudlanan. So gyapon up, down. Unya, ayaw kalimot na magbasa mag-drawing ganitag arrows. Up jud ang unang arrow di ayaw kalimot ko. Up, puros up. Hantod di pa ka mo down. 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 Yan sa F, pila itong F? Sa inyong SLHT, 7 ka buok. So mag-drawing jud mo nag 7 ka box kung makaagi na mo F. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, again, drawing kag up, arrow up sa jud. Arrow up. Arrow up, arrow up. Nya down na pod. Okay, after that, muna na siyang klase-klase sa mga lingkudanan, no? And then, balikan na nato si neon. Si neon, naa natin na drawing nga duha dire sa sulod niya sa gawas kay na 8 electrons. So, how do we do that? First, magkuhan sa ta sa electron configuration ni neon. Ang electron configuration mo siya og arrangement sa electron. So, unsaon man nimo pagbuhat, magmulatag maglista. So, ang paglista, mag-follow ka ani nga mga arrow diagram. So, start ka dire
1s, then sunod 2s, sunod 2p, hantod mahurot nimo ang required number of electrons. For neon, we need to get 10. So sa S, makahold siya og duha. Sa P, makahold siya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kabuk electrons magunitan niya. Sa D, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So 10 electrons. Sa F, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 electrons ang magunitan niya. So, ato na siyang subayon, i-add ni mo ta ng exponent, hantod, matotal na siya sa required number of electrons of that given element. So, kaning neon, 10 man ang neon. So, sulat sa mo 10 neon symbol with atomic number. Next, tanga ni equal sign, o niya, sugod na din ka sa kinaunahan, 1s. Ang 1s niya, pila man kabuk ang sa ma-hold niya. 1, 2. 1s, 2. Next, after sa 1s, aray na po ka sa 2s. 2s, ang maximum mamagunitan sa s gihapon, again, 2 ra jud. 2. So, pila na tanan imong electrons? 2 plus 2, upat na. So, need pa ta matiwas. So, sumpay na po ka diri sa 2s, aray na po ka sa 2p. Ang p makagunit og pila at most maximum niya kay 6. So 2p 6. So i-add nimo 2 plus 2 4 plus 6 10 na. So na total na ganing 10 imong exponent muna na pud ang muna total na pud sa the same number of electrons nga gikailangan nimo mao na dira na kamo stop. Kaya ana ra na siya pagbuhat sa imong electron configuration. After that, kung padrawingon din ka sa notation, kani, anira na siya pag notation. Basta, bawat box, bawat type sa S, mga lingkudanan, imo lang drawingan sa unsa nga klase nga box. So, S, drawing kag box. S put another box. Sa P, tulo ka box. Nya, S gani, arrow up, electron 1, electron 2, niya sunod, 2 na pod. Left up, down. Sunod kanina po. Up, down. Up, down. Sayop. So, eraser. Balik kay na. Sayop na to pag drawing. Dapat yun, up, up, up. Usa mo down. Kay what if dili ka abot og 6, like 5 ra. So, mo stop jud ka diha. Yeah, down na po. So, ina na pagbuhat ang electron configuration sa neon. Let's have another example. How about argon? Argon, 18. Si argon, 18. So, ang iyang first ring kay pila ka buok naa siya 2 electrons. Yeah. Second ring naa pud siya 8 electrons. Yeah. Sa third ring, pila na may kulang? 2 plus 8. Kay 10. Para mahimong 18, so 8 na lang. Okay, so unsaon man na siya pag drawing. Ako lang ipakita tanang nga mga version, no, para kung unsa may pangayoon ninyo, maka-answer ra jud mo. So here, argon, sa first ring, duha ka drawing, duha ka electrons. Yeah, sa second ring, kay pila 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Next, 8 electrons. Up. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, if i-count ninyo mo tanang dots, ngunit sila tanan mga electrons. So, ang total gihapon kay 18 electrons in all. Okay, so nagtugtuyo ko na sila sa sulod sa element. But, muna siya ang Bohr model ha. Karon, pag adto nimo sa electron configuration, nagamit na ka sa Schrödinger. So, ano yung spelling? Schrödinger. Nga model. Okay, quantum model. Ang quantum model, dili jud di ay
Ibawaan nila nga dili jud ay sure nga or specific nga na jud diri ang electron. So mga kuan na siya, mga likelihood or panagna ra nga na diring dapita. So sa 2 sa ring day nga 2 na ay part nga daghan ang chance nga naa diri ang electron. So if you do that, magbuhat tag electron configuration with the use of katong mga 1s2, 12s2 mga inana. So let's try argon 18 again. So si argon 18 okay, let's start with, so imong balikon tong sumbanan nimo ha sa katong 1s2, 2s2 and so on. So kamo na lay tan-aw ato nga part. And then 1s2 ang una, nya sunod 2s2. So kaning 1s makahold siya 2. Nya 2s makahold siya 2. Ang next ato kay 2p, 1s2, 2s2, 2p, 6. So 1s2, 2s2, 2p6. Pila na tanan? 1, 2, 3, 4, 5, 4 plus 6, 10 na. So, pila na lay kulang? 8. Unya, unsa may next ato nga line? 2p6, naapa kay 3s2, unya, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, sunod, 3p, pila na lay kulang? 2 plus 2 plus 6, 10 plus 2, 12. Ang kulang sa 12 para ma-18 kay 6. So, 3p, 6. Ana na siya. And then, imong notation dayon, sa padrawingon kag notation, kay drawing na kag box sa bawat danganan. So, 1s, 1 box. 2s, 1 box. 2p, that's 3 box pa sa p niya. Kung s, kaya 1 box niya. 3p, 3 boxes. Unya, drawingan din mo na siya mga arrow. Always up, then down. Stands for duha ka electron. Nya kaning duha ka electron, ga up ug down pud ni diri. Nya ang kani siya. Up tanan, up. Up nya down, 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 up, down, up, down, up, down, up, down. Oh! Sayok na po si teacher. So, balik. Argon 18. 1s2. Tanawin niyo ang sequence ato nga arrow diagram ha. So, 1s2, 2s2 ang sunod niya. 2p6. So, pila na tanan? 2 plus 2 plus 4 na plus 6 is equal to 10. Then, kulangan na lang ka og 8. So, isa pa may sunod ato. 2p6, 3s2, dayon 3s2, dayon 3p, pila naman? 10 plus 2, it's 12 plus, para ma-18 kay 6 na lang, so 3p6. And then, pag drawing sa notation, sa bawat letter, imong drawing ano, box. Sa S, upat ka blank, sa S, usa ka box. Sa P, 3 ka box. Sa D, 5 ka box. So, sa F, 4 ka box. So, S, mag-drawing na ka box mo na siya representation sa mga sudlanan sa electron. So, sa P, again, 3 ka box. Nya S na po, usa ka box. Kani siya kay 3 ka box. Okay, nya sulod sa box kay always did na electrons come in pair kuno. So in the pair it's always up and down. And then when you draw, always drawing ka sa mga up. Usa ka mo down. Hutdo nimo tanan na up. So let's use sa mga color itong gamiton. Green. So duha man ka electron nimo sa S. So up. Sunod na pod down. Nya kanina pod up. Nya down. Nya 6 kabuk i-distribute. So up nga drawing up. Up. Usa ka mo down. So, 6 na. Then, kanina po na box. Up. Nya, sunod down. Nya, another. Up. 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 And then, down. Down na po. Nya, down. So, inanira ang notation niya. Orbital notation. Kaninga first part mo niyang electron configuration. Ang arrangement sa mga electrons.
Nya kani nga part man ang orbital notation. Another example, let's have sulfur. Unsa man ang sulfur? Let's see. Unsa man ang number sa sulfur? Ini. 16. So, sulfur. So, basta hatagan kag element. Example, sulfur no. Sulfur. Ang sulfur kay tan-aw diri mo sa periodic table asap ng sulfur so diri. Unsa may symbol niya S? Unsa may number, atomic number? Ang atomic number mo pud ay nag-ingon og pila ka electrons, so 16. So imo nang i-copy nga information. So S 16. Okay, and then magsugod na din kag lista sa configuration. So imo gyapon to tan-aw ng diagram. Basta follow lang jud ka sa mga sequence. So 1s 2 hantod again tanan exponent ma-total sa 16. So 1s2 2s2 sunod 2p6 so 10 pata diri 2 plus 2 plus 6 10 ya sunod balik natin ito sa 3 3sti. So follow lang jud ka ato nga sequence. So 3s unsa man ning color 3s2 nya sunod kay 3p pila na may kulang 2 plus 2 4 plus 6 10 plus 2 12 pili kulang sa 12 para imo siyang 16 so 4 na lang. So basta di kaabot og 6 ay jud ibutang og 6 so kung pila na lay kulang 4 so suwat jud mo 4 mo na iyang electron configuration. Next, if mag-drawing ta dayon og orbital notation, one box per letter. So a different type of box. So S has one box. S put again another box. If you see a P, that's 3 boxes. Another S na pud. So box P 3 boxes. Dayon drawingan na din muna siya mga arrows inside na nag-represent so giunsay porma sa electrons sa kono sa sulod. So kani siyang 2 kay ga up ug down, another kani up and down. Yeah, 6 kabok arrange like this. 1 2 3. Always should ka unag distribute sa mga up. Sunod down, down, down. Sunod kani na pod up, nya sunod down. Nya kani upat ra man imong dapat i-distribute. Drawing ka sag up, another up, and then diha ka mo down. So upat ra ka ko to 1 2 3 4. Only 4 imong drawing. Basta masayop mong drawing gani, wrong jud na. Example, box, box, box. Nya. Imong giana up, nya, down, nya, up, nya, down. So, basta inana, wrong na siya. Mao ni ang, unsa man ni siya nga rule, Hans rule na siya. So, na siya. So, in ani jud, always up, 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 usa mo down. Okay. Muna siya ang pag-electron configuration sa sulfur. So, muna yung topic na to until SLHT 3. So, SLHT 3. Ang next na to nga topic sa SLHT 4, sayo na lang. So, unsa may content ato, how to determine, atong tanawon, how to determine kung asa man ni ang atong SLHT3 kay mo ni ang sulod. You're just going to distinguish between ionic and covalent compounds. So, ionic versus covalent. Unsa pay lain na. So, basahon na ninyo ni siyang readings diri. Nina siya properties lahi-lahi. Unsay mga characteristics sa ionic compound sa covalent. Unya na pa po siya gitawag nga how to distinguish metals, non-metals, ug semi-metals. So, kani siyang colored diri sa, so, nakailangan mo no, muni ang periodic table. And then, na siya color coding. Kaning line here, diri na part, muni siya ang mga semi-metals niya. On this side here, muni siya ang mga metals. Niya, on diri nga side, muni siya ang mga non-metals. Okay. Ano na siya ka-simple. Kung pangutanan nimo chromium. Asa man chromium kana. So, kung naa siya diri dapit sa line, unsa man ni? Left or right? So, imo ni siyang left side niya right. So, left side ani nga line, chromium naman diri si chromium. So, metal.
Kung pangutan na po next, how about the element oxygen? So, pangitaon oxygen, dera. So, naman siya diri na part sa line, sa right. So, non-metal. How about krypton? Asa ang krypton? Dara. So, nasa right, so non-metal. Tanan na diri na line, kani sila nga mga elements na nadiri sa side, puro ni mga non-metals. Kani sila, except dahil sa organism. So, kani tanan diri nga side, ato na yung hugaw-hugawan atong SLHT. So, kani nga side, muni mga metals. So, metals ni sila tanan. Masa pa yung other concept. O, natin mga examples din basahon lang jud ninyo. Ayun na yung taon ninyo, i-blanco kay kaboy kay record o walay answer. Sige, so how to distinguish ionic compounds and covalent or molecular? So, naputay, kaniha, mga elements man to, single element ra. Ang compounds, lain na po na siya. So, as you can remember, ang mga compounds, mura siya combination sa mga elements. So, natay compound ng mga NaCl, MgCl. So, nagkuyog-kuyog na ang mga element. So, naa siya classification. Kung nagkuyog kay duha ka buok metal, muna sila ionic compounds. Okay? So, example number 1. Unsa man yung example number 1? Si MgCl. So, tanaw ni mo sa periodic table. Aman si Mg. Dara. Anya, Cl. Dara. So, dili sila. Sayup. Sayup jud. So, sayup. So, again, basta ionic compound di ay, if it's a metal and non-metal. So, sayup. Basta metal and non-metal, muna siya ionic. And then, if puros non-metal kakuyog, muna siya gitawag nga molecular compound. So, balik ta sa itong PowerPoint. So, here. Review. This is the line sa mga semi-metals. And then, on this side, mga non-metal. Asa may color na to? Green. So, kani sila tanan diri nga line, mga non-metals ni sila. Nya, kani sila tanan diri na side, tanan diri sa ubos, hanto diri, hanto dinhi, kay mga metals. So, metallic elements. So, elements. Now, if you have compounds na pod, here is all ink. If you have compounds na tayo gitawag nga, sa tayo una, ionic compounds. Huwag na po tayo gitawag nga molecular compounds. Basta ionic kay metal plus non-metal. Unya, basta molecular kay puros non-metal. So, natay example. Example number 1. MgCl. 2. So, na siya mga numbers ang uban nga compound. So, makita mo mga numbers sa kuyog. So, yan na po taan ang another lesson mag-discuss unsa na siya about nga number. So, karon pila na nag-copy ang number. So, kani siya compound. Example, MgCl2 or magnesium chloride. So, pangitawan nimo ang una. So, basta na yung capital letter, meaning, usa na siya ka-element. Kauban na siyang small letter. Kita na po kag another nga capital letter, another na po na siya nga element. So, duha ka buok, MgCl. So, Mg, asa man si Mg? Pangitawan nimo sa periodic table. Mg, kani. Ito may shade. Next, Cl. Asa man si Cl? Dara. So, familiarize mo sa periodic table para mapaspas ka o pangita. So, asa man siya? Diri nga side, unsa ganini diri nga side, puros ni mga non-metal niya. So, si chlorine is a non-metal, and then magnesium is a metal. So, metal plus non-metal, therefore, it's an ionic compound. Another example. Ato sang i-erase. Example number 2 kay katong gistadihan nato sa photosynthesis. Katong
C6H12O6. So, pwede sa tulo ka buok. Basta bawat capital letter ha, lahi dyan na siya nga element. So, C. Na po kay H. Na kay O. So, pangitawan ni mong C, dara. Pangitawan ni mong H. Asa man si H? Then ha. Si O, na din ha. Kani siyang H, it's both a metal and a non-metal. So, just consider H for now as a non-metal. So, H, puro sila non-metal. NM, non-metal. Si H ha, special lang siya si H. So, non-metal lang siya nakaroon. So, non-metal, basta kuyog non-metal, mga na silang gitawag nga molecular compounds. So, ano na siya ka-simple. Basahan lang jud ang module. Another example, last one na jud. How about NaCl. So, pangitawag ni mo si Na. Asa mang Na? I-pause na niya video niya answer. So, muna siya ang answer. Na, dara si Na. Sunod, Cl, dara dapat diri. So, on the right side of this orange line, muna siya mga non-metal. So, chlorine is a non-metal. Na is on the left side, so mga metal. So, metal plus non-metal, muna siyang gitawag nga ionic compound gihapon. Ionic compound. Okay. Ana siya ka-simple. And then, what other things atong kuan sa SLHT? Maura. Yan na siya mga common names. So, common names. And then, pasahon na yun na ninyo tanan niya kanipod. Ansiran. So, pag answer aning last nga ansiranan, try to check if it's given here or not. Pwede po search. Okay, so muna siya ang last and then next week maghatag na po nga laing nga video. Okay, goodbye everyone!